Ugma class, magluto ta ninyo og gulay. Unsa may gusto ninyo, tinunuan o lawoy? Ma'am, tinunuan lang ma'am. Kay lami ma'am, labi na espisuhon og tuno. Gani ma'am, magkapod ma'am, tinunuan ma'am. Laway lang ta, ma'am. Ma'am. Lawoy kay kabuhiin mo yan ang kuwan, tinunuan. Aw sige, mas daghan man nagpataas og lawoy, maglawoy ta ugma. Hi, kasayang clear. Tinunuan unta to kay lami kaayo no. Galain na ng tinunuan, mas lamig jud ang lauoy kay makakabuhi man ang tinunuan uy. Kabuhi Japon. Japon kalami ano. Kinsa may magdala og alugbate? Ma'am, ako ma'am. Sige, ikaw Lucio, magdala og alugbate. Ma'am, kalabasa man akong dalon. Alugbati may giingon ni Ma'am Lucio. Magbuti ka. Waman may lubati. Sige, kalabasa kang Lucio. Ma'am, ako'y magdala ka alugbati ma'am. Mari kay alugbati sa inyo Maria. Wala ma'am, ako ang daghan mo ay ako ma'am. Saluyo to ka ma'am. Unsa ganito imuha Maria? Alugbati ma'am. Unsa ganito imuha Bite? Kamunggay ma'am. Imuha Claire. Saluyot ma'am. Daghan bitaw to saluyot la Cesar no. Lucio, Maria, Betty, Claire. Hala! Wala lagi kay Dudong Pawiks. Ikaw Dudong Pawiks, unsay mong dalon? Kabalaw na ko, ana. Wala ilain dalon sa Dudong Pawiks ma'am. Tubig na po na sa container. Ay Dudong Pawiks, wala ta pa ka na lista. Unsa may dalhon nimo? Tubig, may daghang tubig diri sa eskwelahan. Ma'am, magpalahi na pud ko, ma'am. Kay katong ni aging tuig. Tubig dili sa galon karon. Power kalan ang ako ang dalhon. Ako yawang Dudong Pawiks ay super kalan may dalon. Pwede na magud kahoy na may daghang kahoy diri. Gipuyo ko na anak, power kalan akong dalhon para dili na mangahoy. Maayo Dudong Pawiks kay magdala kag super kalan. Sa gani kulang man na ha? Ay ma'am, kulang man ay nagsubak ma'am. Paa sa manok, ako'y bahala magdala. Ah, grabe Maria, oy paa man gyud sa manok. Wala nga, tangad ba? Sawang ka ay. Murag na atay kulang aning atuang gulayon mga bata. Kalabasa, alugbati, kamunggay, saluyot. Ay, tama mga bata. Talong ang kulang. Ako nalay dala. Sige ma'am, kay magdala lang ni Ana ugma. Manggawas na ta mga bata. Ayaw mo kalimot pagdala sa inyong mga gulayon ugma ha mga bata. Yes ma'am. Goodbye ma'am.